Laka. Naman day, babae gani. Oh, tay, gwapar, buka ayo. Oh my God! Wow! Huwag na siguro nasulod iyang bag pa. Makalakaw lang. Maragdagan dyan sulod iyang bag ba? Tripinan dyan na ako na makalakaw lang niya. Apa dyan si Kuyog? Ay sis, stripping kaayo. Kaiga baka ay gapitan ni uy. Asar mo tong kauban lugan kay kabot. Gay, sakit basta ko nadungog. Naman day si kauban. Pero, unya ra. Nya pa bitaw to makaabot. Tingnan sana ko niyang bag. Hindi. Kayon man ko ba? What? O pa mga tao diri diri. Ko ang gan. Doon lang ko diha ron ko sa unahan mangihi. Diri sa ano man mga tao ko. Ka. Para o gibilin na o. Wow! Katapadulong si Auntie Bay. Mao na. Te. Dato din si Auntie ba kay kada man kayang bag. Jackpot na ne. Pagyandan kilig sila. Jackpot na yun ako sa pinakadato. Ginagawa mo? Wow! Unsa man yung sulod ani? Mga papel ron di ay. Malas na buhay man ni eh. Tsaka ni. Parasang pod ni. Siray korta daw ni. Ako hindi na bilin. Straw na lang. Ano din yung sunod? Kapag naman ni tanan. Ako para ko magbuhat ng papel. Sis, pagapagwapa lang to. Hindi ko ikorta. Ginagawa mo? Ah! Pagapagwapa lang to. Hindi ikorta. Ano ko dani rin? Pakyas akong tripping eh. Ay salamat nakaihi na gid ko. Ito na ko. Ito naman ako mga gamit. Kawatan ko. Ikaw day diri? Nagligaw man. Nangyari ako mga gamit. Oh my God. Nagtuo sila ba nga? Ginaasa ko na sa bag ang kwarta ba na ara? My God. Naisahan ako sila.